paminawa si Kerwin Espinosa nganong nagtinga siya mga kabombo. Kabante mo gipusil alas 4 sa hapon. Pagkagabi nagtinga, pagkaugmas buntag daga preskon manoon. Mo dagan anang ngutana og dili ba to scripted tong iyaha? Ikaw nga naminaw karon unsa may kasulti nimo ani? Scripted tong pagpusil kang Kerwin Espinosa or tinuod yun to? Kay ang mga tao uban nagtuo nga basin scripted to. Gipusil pagka alas 4 sa hapon atol sa ilaha karog kalihukan sa politika. Unya pagkagabi gatinga naglisod og ginhawa. Pagkaugma nagpapreskon manoon, mo na mga tao ningon nga kadali gud nga nalagsik. Nagpapreskon man dayon imbis mo pahuway siya kana siya tama sa indughan, nagpapreskon naman noon. Ang uban nag-ingon nga basin scripted ni. Biato maminawon si Kerwin Espinosa mga kabombo. 1,005 viewers. Ha? Ay, kusakit. Nada sa atik. Nada sa atik. Gibuhat ko todo. Mga viewers, para sa inyong kasayuran, gibuhat ko to nga magtinga. Pagkahibaw na ako nga sa ako ang intel sa ako ang kaugalingon. Pag-report sa pagkahibaw na ako nga mga pulis dayon niya, mga official day ang nakuan sa hot pursuit. Mga pulis day sa Ormoc. Motong wa ko nagtinga sa bala, nagtinga ko sa maong balita. Motong ni nagkuan na lang ko, nag-artista na ako para malipay ang mga nagbumuhat og ng plano. Napay politiko sa Binsrama pag-agi ito sa emergency kano, pinapakpak pa. Yehey! Oy! Yehey! Buhi si Kerwin. Wa madayon ato ang plano. Lo. Nagtinga ko kay tao raman ta naagya puntay kulba. Nakulbaan ko nga magdugay sa hospital. Kay bawo ko kanang mga demonyo wa koy gingan lang og sikinsa ha. Basig mahanga na sad mo. Basinyag matiwasan ta. Ormoc area ra ba? Mato nagpatinga-tinga ko para malipay mo, para muhatag mong kumpiyansa. Dili na mo magplano kung saon ko pagtiwas sa ospital. Kaya nagtinga na ko, pero sa akong kagalingon, anak ko, higayuna, nihangyo ko sa doktor, unya ang doktor ko sa, kinahanglan ka nga obserbaran. Mautong nagtinga-tinga na lang ko, para malipay mo, para malipay mong mga nagplano sa ako ang pagpatay, sa ako ang pagkatao. Kay wala man ko'y plano nga panglupig o pobre, paglaban sa mga dunahan, pagkonsente sa mga sayop nga binuhatan pohon. Kung unsay tingog sa katawhan, maoray akong buhaton. Pohon. Indot ka niyo para matuldo ka na ba din amit ang mga anak-anak. Magatubangay tanin nyo. Matubangay. Maunay giatngan sa katawhan nga magdebate. Ba? So, ino ba tisab si Kerwin Espinosa, yung siya nga, nada sa atik, nagatik-atik na siya. Nagpatinga-tinga siya sud sa ospital para di siya tiwasan mga kabombo. Pagkaibaw niya nga ang persons of interest mga pulis tradi ay nakuyawan siya nga basin tiwasan siya dito karon sa ospital. Manay ang gibuhat, nagpa-video siya dito, nagpatinga-tinga siya, naglisod siya ginahawa kunuhay para di na siya tiwasan kay nakuyawan siya nga basin og sudlon pa lang siya dito sa mga kriminal kuno. Nya tiwasan siya dito sud sa ospital. Mao na nga nagpatinga-tinga siya, nagpatik-atik siya nga naglisod sa ginawa para dili siya tiwasan mga kabombo. Kaya ang intel nga nadawat, ang persons of interest, ang ipasangin lang nga nipusil niya, policeman.
Unya gida siya nga to karon sa ospital sa Ormoc, kuyawan man siya, basin tiwasan siya. So na nga nagpatinga-tinga siya. Naglisod kunuhay siya og ginhawa mga kabombo. Mao na nga iyatong gituyo para pod nga di na siya samutan kay basin og kuyawan siya nga dili ba ni akong balwarte basta sudlo na diri. Basta anhion ta diri, tiwasan ko diri, videohe ko, magpatinga-tinga ko, upload sa Facebook, wala ang mga tao nagtuo nga 50-50 yun si Kerwin. Apaon sa pagkaunsa aga, pipila ka oras, pagkaugma, preskon mandayon. Nya, may gani kaya sa madili fatal. Babaw gamay isdughan mga kabombo. Mura nadani siyang anting-anting, nagtuo bang ko ba kanang iyang kwintas nga giputos og puwa nga panapton, mura man naghabak mga kabombo. Mura man nag-anting-anting. Biadong tiwason pagpaminaw si Kerwin Espinosa kay iyang gipalagot iya mga kontra. Giyon sa pagpalagot mga kabombo kay nagtuo lagi nga scripted ang iyang pagpusil ngadto kaniya. Sus gasayaw-sayaw Ang uban nga naay samad agig pinusilan kay mopahuway man. Pero si Kerwin kay gasayaw-sayaw papanawa. Tanawa ni atong sunod gipakita ninyo mga kabombo. Ano pinana ba sa saya bitaw? Elias. Di ko anang Elias oy. Unsa tong bago karon? Kung unsa tong sayawa katong bago karon? Nga nagtrending nagsugod. Ano? 5 ano? So ana bitaw? Ana ba? Ya ikana, wala. Yok, yok. Ana ba? 1,700 viewers na. Ha? Unsa na? Be, pakuski ka no, sundon ako. Tanawan ninyo mga viewers. Tanawan ninyo. Ha? Unsa na? Ibat adan. Ibat adan. Ibat adan. Ibat adan. Sa? Pak. Ibat adan. Ibat adan. Pasensya na mo kay napiktuhan akong bukton. Napiktuhan di pa kay kalihok. Pero ibat adan. Ibat adan. Meow. Gusto ka? Maasar matalok. Meow. Walay ibat adan. Ibat adan. Pildi ko no maglagot, matod pa niya. Matod pa niya, maasar, matalo. Pildi ko no ang maglagot, mga kabombo. Ibat adan lagi. Pildi ang maglagot, maasar, matalo. Matod pa niya, mga kabombo, muraga binata si Kerwin Espinosa. Mga kabombo, yang gipalagot og maayo. Ang mga tao nga, iya mga haters, no? Hilabi na katupo mga tao nga wa magtuo, nga tinuod ang natabo nga pagpusil nga to kaniya kay napagyabi mga tao nga nagtuo nga dili tinuod ang natabo kung dili ambush me. Naay mga nagawas ron sa social media nga ambush me ang nahitabo aron makakuha og simpatiya si Kerwin Espinosa. Apan matod pa niya dito siya scripted. Kung ambush me ang nahitabo, ang iyang samad dughan. Kakuyaw anang dughan ang imuhang samad sa pinusilan. So, matod pa niya nga layo ras sa kuan kanini ang tinuod ang gipagkatap sa social media nga scripted ang nahitabo. Matod pa niya tinuod gyud giambos siya og politika kuno ang nagpaluyo ani mga kabombo. Pero ikaw nga naminaw karon, tanawa ang iyang porma bisan na siya ay sakit o na siya ay samad siyang dughan, gasayaw-sayaw o gipalagot yag maayo ang iyang mga basher, iyang mga hater o iyang mga kontra mga kabombo kay amaasar kuno matalo matol pa niya pildi ang maglagot mga kabombo. Pero dili ba ni makaapektar sa iyang pagdagan pagkamayor kay mura mag-expose ang iyang pagkabata-bataon, ang iyang pagka-childish mga kabombo. Dito wason ta papaminaw bi. Last part mga kabombo. Tanawa ato aga Facebook Live ang Bombo Radio Cebu. Tanawa mga kabombo ang kinini ang nasa nayawan ani ni ang Kerwin Espinosa bisag naay samad mga kabombo. Sa konday sa publiko, ibat adan. Sa stepping be?
Tanaw ko, magkuhan ko. Ha? Sa? Ba't Oh. ano yan, sir? Ba't agay. Agay. Oh. Sakit kayo. Kanawa. Nga po, akong sayawon Kanawa Facebook Live. Sa, ba't adan. Onyara kay nabalda pa ang pako ni Batman. Balda pa. Ha? Ba't adan. Mamatay ang maglagot. Ba't adan. Ba't adan. Oh. Mamatay ko no. Mamatay ko no ang maglagot mga kabombo. Oh. Sa mga kontra ni Kerwin, naglagot ba sa ading video or nagkatawa? Basta nung nagkatawa sa tong video ha, oy. Kamo nga namin naron sa may kasulten yung adto. Ha? Kanani ang musamot gid ang pagduda sa mga tawo nga scripted kay bisan na isa man sayaw man. Musamot ang pagduda sa mga tawo ato nga uy basta scripted tinuod no kay bisan na siya samad gisayaw naman noon imbis ipahuway niya para maka-recover dayon gilihok-lihok man niya iyang abaga niya na ba samad kanang kandugonon pa kayo mga kabombo no pero prangka pagka-istorya para kanako og suguon ganako ang sa katawo nga pusila ko maghimo tag senaryo nga ambush me para kuhaon nako ang simpatiya sa mga tao pusila kunuhay ko dili ko magpapusil sa akong dughan uy kakuyaw ana ug mafatal ang sama di perting pataya kung gusto ka kanang senaryo nga scripted bukton paa batiis kana pero dughan gani murag kuyaw kay na diadapita mga kabombo nga gamay sipyat ana patay man gyud ka may gagatuyang samad kay dili gyud ingon nga kato mga vital organs gyud mo nga igo mga kabombo og na kasing-kasing patong samada di perting pataya may gani kay babaw gamay dughan so para kanako kung ako'y pasultihon ba kung ako'y mo assist ba labi na sa gisulti nga double action ang maong bala pag igos dughan pagsud sa bala so sa iyang dughan ni buto pa yon yan apil pa iya haga igsuon dapay minor nga nadamay murag lisod man tuhuan nga scripted ug maghimo kag scripted nga senaryo nga kanang dili tinuod nga ambush or puzzle kanang way madamay lain nga minor di madamay imo igsuon ikaw lang ang uban gani maghimo senaryo ambush me dili pa man gani maigo paarakan ang sakyanan paarakan ang balay pero walay maigo unya og tuyoon gyud igon paalang tiilang gamay lang ana tapsing lang pero dughan gyud na para kanako dinhi scripted tinuod gyud ang gipusil mga kabombo sa pangutanag kinsa may suspect ani kana atong isalig gadto sa kapulisan ang ilang gihimo nga investigasyon mga kabombo sa pagpusil kang Kerwin Espinosa kung sa kinsa aga mga tawo nga nagpaluyo aning pagpusil ngadto kang Kerwin alas 8:21 ato sa Palotson pipila ka mga importante nga mensahe sa gyapon standby.